Hello, Dre. Japanese sakit. Gusto na gibati niya. Ay, ito to niya. Lagi gusto niya gibati niya. Magsukol ba? May hapon sa tanan akong gihangyo ang tanan sa pagduyog sa atong pagampo mo pero anan sa kadagsanan so si Ansel. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo ibungat mo Ginoo ang among mga dito mo kasi awan mo sa lupa ng Ginoo Diyos. Hayagan mo sa labutan ug dasikon mo ang pagbubuton aron sa tibuok kasing-kasing. Pangadyo na mo kining Santos na Rosario sa makagising Santos ng pagpasakit. Uban sa mga kasakit nga pait siyang Santos inahan ang mahal na Birhen Maria. Ug dunggon kami sa Dios mong kaambong ikaw Diyos hari sa way katapusan. Amen. Nagatuo ako sa Dios Amahan magahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug ang Hesukristo iyang bugtong anak Ginoo nato. Pagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria Birhen, gisakit sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. May kunsad sa mga minatay sa ikatulong adlaw na banaw. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, maggahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon ang Amahan namo naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayon sa langit. It was me there first last time. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Maluluyo no yamot na Jesus tanawa sa imong mga mata. Ang kalag sa mga binunyagan na namatay ka tungod kanila, namatay o isakit ka sa krus. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Ansel. Jesus ko tungod yan tong daghan nga singot o tugok nagisingot mo dito sa welko. Jesus ko tungod sumabangis na paghampak kanimo. Jesus ko tungod sa pagkampaling sa imong halanggon nga nawan. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Jesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus adan sa kapaitan. Jesus ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko tungod sa testimo nga napuno sa dugo nga gihubo kanimo sa mga tampalasan. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko tungod sa imong santos nga tiil mga kamot nga gilagbasan sa maidlot nga langsang. Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabukas pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig.
Pahulay nga dayon ihatag kang Anselma o Ginoo. Maluluyo no yamot na Jesus tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila namatay o gisakit ka sa krus. Jesus ko tungod atong daghanan nga singot og dugo nga gisingot mo dito sa huerto. Jesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawa. Jesus ko tungod sa mabangis nga pag-ampak kanimo. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga purong. Jesus ko tungod sa pagpas-an mo sa krus tadaan sa kapaitan. Jesus ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko tungod sa pisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubok kanimo sa mga tampalasan. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko tungod sa imong santos mga tiil mga kamot nga gilagbasan sa maidlot nga lansang. Jesus ko tungod sa imong kilid nga giagayan sa dugo ug tubig. Pahulay nga dayon ihatag kang Anselma o Ginoo. Maluluyon o yamot nga Jesus tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila namatay o gisakit ka sa krus. Jesus ko tungod yantong daghan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huerto. Jesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawa. Jesus ko tungod sa mabangis nga pag-ampak kanimo. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Jesus ko tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko tungod sa pisti mo nga napuno sa dugo nga gihubok kanimo sa mga tampalasa. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko tungod sa imong santos nga tiil o mga kamot ang ilagbasan sa maidlot nga lansang. Jesus ko tungod sa imong kilid nga gigayan sa dugo ug tubig. Pahulay nga dayon ihatag kang Anselma o Ginoo. Maluluyon o yamot na Jesus tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila namatay o gisakit kang sa krus. Jesus ko tungod yatong daghanan nga singot o dugo nga gisingot mo dito sa huerto. Jesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Jesus ko tungod sa mabangis nga pag-ampak kanimo. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tulong. Jesus ko tungod sa pagpas-an mo sa krus sa daan sa kapaitan. Jesus ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga gihubok kanimo sa mga tampalasa. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko tungod sa imong santos nga mga tiil o mga kamot nga gilagbasan sa maidlot nga lansang. Jesus ko tungod sa imong kilid nga napukas pabuno sa kabangkaw nga gigayan sa dugo ug tubig. Pahulay nga dayon ihatag kang Anselma o Ginoo. Maluluyo o yamot na Jesus tanawa sa imong mga mata
ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay o gisakit ka sa krus. Jesus ko, tungod itong daghan nga simot o dugo, nga gisimot mo dito sa welcome. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naon. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maindlot na tulog. Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapahitan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo, nga gilarawan mo sa panyo na Veronica. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo, nga gihugot kanimo sa mga tampalasan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas, nga gilansang sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tigil, mga gamot, gilagpasan sa maindot nga lansang. Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas patungod sa kabangkaw at yagayan sa lubong tubig. Pahulay nga dayon ihatag mo kang silma o Ginoo. Matamis na Jesus tungod sa pagtubos mo sa kalibutan na kasakit ka sa krus. Nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapait o yamot nga kasakit. Luwasa ang kalag ni silma sa mga kasakitan nga giantos ug papahulayon mo sa himaya nga way katapusan. Amen. Litania, Ginoo, Hesus Kristo, Ginoo, Hesus Kristo, Hesus Kristo, Dios Amahan sa langit, Dios nga anak manunubo sa kalibutan, Dios Espiritu Santo, Santissima Trinidad, Dios nga usa. Santa Maria, Santang Inahan sa Dios, Santa nga ulay sa mga ulay, Inahan ni Kristo, Inahan sa grasyang Dios nun, Inahan nga ulay o yamot, Inahan nga puti o yamot, Inahan nga bukos, Inahan nga lunsay, Inahan nga walay buling sa sala, Inahan nga hiligugmaon, Inahan nga katingalahan, Inahan sa mayong tambag, Inahan sa magbubuhat, Inahan sa kanunay panabang, Inahan sa manunubos. Ulay nga mapaunguron o yamot, ulay nga talahuron, ulay nga dalaygon, ulay nga gamhanan, ulay nga maluluyon, ulay nga matumanon, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kinaadman, hinungdan sa among kalipay, kalis sa kinabuhing espirituhanon, kalis nga dungganan, kalis nga bantog sa debosyon, rosa nga tulukibon, tore ni David, tore nga gari, balay nga bulawan, arka sa kasabutan, ganghaan sa langit, bituon sa kabuntagon, kayuhan sa mga masakito, dangpanan sa mga makasasala, maglilipay sa mga nabuol, hinabang sa mga Kristiyanos, rayna sa mga anghel, rayna sa mga patriarka, rayna sa mga propeta, rayna sa mga apostol, rayna sa mga martir, rayna sa mga confessor, rayna sa mga ulay, rayna sa mga santos nga tanan, rayna nga gipanangkon sa buling sa salang panulundon, rayna nga gipasaka ngadto sa langit, rayna sa santos nga rosaryo, rayna sa pamilya, rayna sa simbahan, rayna sa kalinaw, Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, pasaylong asin. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy isip. Pasakop kami sa panabang santang inan sa Dios, ayaw biyahin ang paghangit kanimo diha sa among kinahanglan. O birhen sa gihapon higugmaon o ulahan. Iampo ko kami santang inan sa Dios. Magampo kita, nagatugyan kami mong Ginoo sa mga talag sa pagatuloy.
Kung kalag ni Ansilma, kung kasakitan ni Antos o kasarel si Maya, naway katapusan. Amen. Atong iapil pagampo ang kanang mga kalang sa purgatorio. Amahan namo na sa mga langit, pagdaikon imong ngalan, mabot ang imong giharian, matuman ang imong pagtuot, dinhi sa yuta mingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Pahulay na dayon ihatag ang Ansilma o sa tanang mga kalag o Ginoo. Ug ang kahayag way pagkapalong ug ang kanila hangtod sa kangturan. Amen. O Dios nga labing gamhanan, ang ihalag kini mong ampo alas pulay dayon sa mga nangamatay. Ang pangayon ng panalangin niya sa pagpangulo sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo may hapon.